Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon karong adlaw, gihandom nato ang atong mahal nga Birhen Maria sa kasakit. O sa English pa, Our Lady of Sorrows. Mga igsoon, aron maandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong pagahinusula ng atong mga sala. Kanimo ug nakalapas sa imong Kaluy-anan kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mo barog aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria, muambit sa pagpasakit o kamatayon ni Kristo ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw og mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaobsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya, mao ang anak sa Dios. Nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas ako diya sa imong makananayon nga gugma. Ginuosa ako, diha sa imong makananayon mo. O Ginoo, nagadangup ako kanimo.
ayaw itugot nga ko kaunlawan. Sa imong katarong luwas sa ako, ipabong ang imong dunggan kanako, dalyaron pagluwas kanako. Pagpakay mong akong batong nga dalang panan, usa ka kutang nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong batong ug akong salipdahanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong makanunayon aguma, luwason mo ako gikan sa litag, ngailang giladlad kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan, kay mong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Luwason ako Ginoo, o Diyos nga matinumanon. Apan ang akong pagsalig, anak kanimo Ginoo. Nagingon ako, ikaw ang akong dindiyon. Iya sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwason mo ako gikan sa gahom sa kong mga kaway, ug akong mga manggugupon. Pagkadako sa kaayo o Ginoo, nga imong gitagana alang kanilang nga madlukong kanimo, ug nga kanilang nga nagadangop kanimo. Imong gipakita tubangan dakatawan. Wasa ako, diya sa imong makanayon nagtugma. Malindog pali. Alleluia, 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 alleluia. Magtuloy ko ang Diyos. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Kristo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, babay, ania ang imong anak. Og miingon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan. Sukad niadto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ko ikaw, Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Sa ako nagikaingon, karong adlaw gisaulog nato ang mahal nga Birhen Maria, ang mahal nga Birhen sa kasakit, Our Lady of Sorrow. Adunay usa ka inahan, aduna siya'y 5 ka anak, sa kalit lang, gibuwagan siya sa iyahang bana. Mauna nga, nagkapuliki taon siya, naglibog siya, unsaon niya pagpadako sa iyahang mga anak. Siya usa lamang kayano nga mag-uuma. Mauna nga sa kahigayon ni Ana, nakaani siya og kamuting kahoy. Sa dihang pagmata niya og buntag sayo, gitugon niya ang kamaguwangan nga nagpangidaron og 12 anyos siyahang giingnan. Day, lutuan ning kamuting kahoy o mao ni ipapamahaw sa imuhang mga manghod. Sayo ko og lakaw kay mangguna ko sa atong uma. Ug sa pag-uli niya, wala niya damhang nga ang 5 niya ka anak iyahang nakit-an nga naghigda, nga nagbuwa na ang baba kay nahilo sa kamuting kahoy. Pwedeng sagit niya, no? Mga silingan, iduol, mitabang. Taliwala siyang kalibog, no? Wala lagi siya makasabot siyang kaugalingon. Kaya nakita na iyang 5 ka anak nga nagbuwa ang baba. Mingon na lang siya siyang kaugalingon, bukuyog ko, nining akong mga anak. Nagunahuna siya. Kaya doon na may atabay dito sa ilahang barangay dapit. Mingon siya siyang kaugalingon, ambak na lang ko sa atabay. Apan, sa wala damha, sa dihang padong naman siya sa tabay, nakaagi siya sa kapilya sa barangay. Ug dito sa kapilya sa barangay, iyagyag niya ang tanan niyang kasakit nga sa Ginoo. Iyagyag niya iyang mga pagbasol sa Ginoo. Ginoo, mao day ni imong gibaos kanako. Gibiyaan pa ko sa kong bana, karon imo pang gipasagdan ang akong 5 ka mga anak. Yagyag na iyang pagpate, puwerte niyang hilaka. Og sa kapoy niya hinilak, nakatog siya sa kapilya. Sa kadugay niya hinilak, nakatog sa kapilya. Unya,
pagmata niya, wala na siya makahuna-huna og ambak sa atabay. Miuli isa dito sa ilaha. Mingaw ng ilaha, kay gida sa ospital ang iyang mga anak. Apan maoy iyahang nabalitaan nga nabugtuan gyud sa kinabuhi ang kamanghuran niya nga anak, no? Namatay gyud ang kamanghuran niya nga anak. Tinuod kini nga istorya, mao ni ang istorya sa kainahan nga akong napuy-an sa dihang wala pa ko mapari, no? Kasakit sa usa ka inahan. Unsa may naka-espesyal sa kasakit ni Maria ngano mang atong gipasidunggan. Unsa man gyoy kinauyukan sa iyang kasakit. Una, atong sabton nga gipasidunggan sa espesyal nga paagi ang kasakit ni Maria tungod kay sa pagluwas ni Kristo sa kalibutan, siya gisakit. Nagsakit si Kristo. Gipapasan sa krus, gilansang sa krus. Mauni ang sakripisyo ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Ug mauni ang naka-espesyal sa kasakit ni Maria. Tungod kay ang kasakit ni Maria, nakaambit siya sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa mga tao. Maunay una na itong hinumduman. Maunay nakalahian sa kasakit ni Maria o sa kasakit natong mga ordinaryong kasakit sa kinabuhi. Si Maria nakaambit sa kasakit ni Kristo. Nindot sa ning magunahuna ta nga moambit sa kasakit ni Kristo. Sa karaang panahon, ang mga santos hilig kayo nga moambit sa kasakit ni Kristo. Gani adunay mga santos nga maghigda sila sa tunokon nga higdaanan kay gusto silang bation nila nga masakitan ang ilahang lawas. Mo nang sa karaang panahon na uso to nga ilang pasakitan ilang lawas, no? Mga madre ug mga kaparian diha sa monasteryo. Tungod kay gusto silang moambit sa kasakit. Gani ko na hinumdum mo si Padre Pio, itagaan og gasa sa Ginoo og stigmata, no? Stigmatism. Nakadawat siya og samad sa linansangan, agi sa linansangan ni Kristo. Nakadawat sad si Padre Pio, no? Doon na siya'y samad nga walay alim-alim, siyang kamot, siyang tiil, no? Yamingon siya, Ginoo, pwede ba? Kuhaan ning samad. Mingon si Padre Pio, kuhaan ning samad apan ipabilin lang ang sakit, no? Kay maulaw kano siya nga mumisa nga magdugo-dugo ang iyang kamot, no? Kuhaan lang ning samad apan ipabilin ang kasakit, no? To share in the sufferings of Christ. Kanong panahon na wala tagiawhag nga mangita og kasakit. Apan sa atong pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, dili gyud malikayan nga kita sakiton. So pag-ambit sa kasakit ni Kristo. Dili ta mangitag kasakit o sakit, no? Di na to pasakitan atong lawas. Apan, dili sad nato malikayan nga sa dihang musunod ta ni Kristo, makasugat gid ta og mga kasakit. Ikaduha, si Maria, importante nga sabto na to ang iyahang kasakit. Pwede raman unta nga si Maria moingon nga dili kay masakitan. Kaya nga naman, sugod pa lang sa sinugdanan, nasayod man siya nga gikan mangyud ni sa amahan. Gikan mangyud ni sa Dios.
ang iyahang gisabak, nasayod siya, nga lalangyod sa Espiritu Santo. Pwede raw ta nga mayon siya nga, murag mao gini plano sa Ginoo, itugya na lang ni nako, no? Nakakita siya siyang anak nga gapasan sa cross, nga nagkadugo, pwede raw ta nga mayon siya nga, sige na lang Ginoo, mao man ni imong kabubuton, dili man ni ako ang bataa, imuha man ni. Pwede raw ta siya mayon ni ana. Manon sa may paanindot sa kasakit ni Maria. Tungod kay si Maria, ang usak ka inahan nahigugma sa iyang anak. Ayang kasakit nagaugat sa iyang paghigugma sa iyang anak. Muna espesyal kayong iyahang kasakit, bunga sa paghigugma. Unsa may atong makatunan niini? Nindot day kayo nga ang kasakit nga atong nasinati karon sa tuwang kinabuhi, bunga kini sa atong paghigugma sa Ginoo. Mahimong makahuluganon lamang ang atong kasakit sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo kung kita nahigugma ni Kristo. Apan mahimo siguro nga kawang ang atong gisakripisyo alang sa Ginoo, ang atong mga kasakit alang sa Ginoo, kung kita wala mahigugma ni Kristo. Muna si Maria gitagaan taniyag ihemplo, no? Her suffering, sa iyang mga kasakit, bunga sa iyang paghigugma isip inahan ngadto sa iyang anak. Kanang duha lamang ka-importante kay mga pulong atong bawnon sa atong pag-uli. Sanglit, ang kasakit, na ang maginakanunay sa atong kinabuhi. No? Mura na siyag anino nga magsunod-sunod kanato. Apan, gitudluan ta ni Maria, munang ipasidunggan ginato, aron makahuluganon ang atong mga kasakit. Manindog ang tanan. Uban kang Maria, nga nasayod sa gikahulugan sa pag-antos magampo kita ngadto sa Dios, alang kanila nga nagpasan sa mabugat nga mga krus. Mayong kita, o Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga sila nga nahilabihan nabugatan, pagpasaan, tungod sa mga kaguol o mga pagsulay, makakitag kalinaw o kahupayan diha sa ilang pagpamalandong sa mga kagulanan ni Maria. Magampo kita. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga dawaton nato ang mga kagulanan o mga pag-anto sa kinabuhi o ilhon niini ang presensya sa Dios. Magampo kita. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga pinaagi sa panig-ingnan ni Maria, magpailob kita diha sa pag-antos o sa paglahutay, sa pagpamuhat o mga maayong buhat. Magampo kita. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga taliwala sa mga kalisdanan o mga pagsulay, diha sa inadlaw-adlaw natong pagpuyo, makadiskubre kita sa matuod nga kahulugan sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot. Mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga sila nga nag-antos sa balatian,
makakaplag diha kang Maria sa tinuod nga dalangpanan og kahupayan. Magampo kita. O Ginoo, himuha kaming makanunayon sama kang Maria. Diyos sa tanang grasya ang imong laraw alang sa kalibutan, milabaw sa tanan namong gidahom. Ampingi kami aron padayon kaming musalig diha sa gahom sa imong makaluwas nga gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ning ako gayon nga sakripisyo dawatan unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa kamot. Alam sa pagdayeg ug paghibayad sa ngalan. Alam usab sa atong kapuslanan o sa tibuok santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios, alang sa himaya sa imong ngalan dawata mga pagampo ug mga sakripisyo nga karon ipasidungog sa mahal nga Birhen Maria kay imo man siyang gihatag kanamo samtang nagbarog siya nga among maluluyong inahan tupad sa krus ni Jesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mata. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang aig matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, o gabagdaig kami magpasidungog, o magsangyaw kanimo diha sa bulahang Birhen Maria, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa imaya, sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao sa Jesucristo mong ginugbusa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Ginoong sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana, usana, usana sa kaitasan. Santos gid ikaw ginuwang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos sinimagasa. Aron mahimo kinilang kanamong lawas ug dugo na sa Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ipikas mihatag dini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Ay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo naligtan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na so Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, tiningpan sa kinabuhi ug kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang walagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi sa bagamong mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi na so Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog o kimaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, Maghiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo nga Jesus. Nana ka sa mga langit, magdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayungon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa mo mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, pinunualuwas sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan, hatagi kami sa kalinaw tining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Kay mo palagigarian at kahawagang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga so Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Mga igsoon nato ipakita atong panaginigsoonay, panagdait, manakan ng tanan.
sa Diyos, lahat na mga igsoon, kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa salas kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong mo lamang o mabaayo ako. Magampo kita. Human na mo madawat ang mga sakramento sa kaluwasan nga dayon, kabi nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo among punan ang nakulangan pa sa mga kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ayaw ka magkalimot sa duha ka punto nga atong gipamalandungan karon. Kabahin sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, siya nakaambit sa kasakit ni Kristo sa iyang pagluwas kanato. Si Maria usab ay ang kasakit, bunga sa iyang paghigugma isip inahan ngadto sa iyang anak. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa, atong dadon ang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.